Di baka makurat kung dunalay kalit nga mohikap sa imong dughan samtang naglakaw ka sa kadalanan? Mao kini ang nahitabo kang alias Kate niadtong milabayng Lunes, Nobyembre 6 pasado alas 3 sa hapon sa Asuncion Street, Barangay Sambag 1 sa Dakbayan sa Sugbo. Gani ang maong panghitabo nakuha pa sa CCTV camera sa maong dapit. Ang maong video mikatap karon sa social media kung asa makita ang wa pa mailhing lalaki nga mikalit lang og panghikap sa dughan sa biktima. Gipost sa silingan sa biktima ang maong CCTV footage kagahapon aron mapahibaw ang tanan hilabi na ang mga kababayan nga nagpuyo og nag-abang sa maong dapit sa maong hitabo. Giadto sa MyTV News team ang maong lugar ug nahinabi ang silingan ni Kate. Pagkahitabo na pagka-Lunes, the following day na inidool na ko kay nangagtabang bahin sa kanang CCTV basi na capture. So natay nakita niya nihangi sa siya nga i-post kay pa kuno makita ang kinsa gyud to siya. O di kayo klaro pero but hopefully makatabang to siya nga kuan nga video. Oh, bala ka kay kargado dire among mga borders hasta mga pahintihan na mo dire sa luyo, mga babae batan-on unya nay mo kalit og pangumot og tutoy bastos kayo. Gani gisuwayan sa MyTV News team ang pagpangita sa maong biktima apan nilarga na kini sa laing nasod ni adtong Miyerkules. Misaysay sab si Jenny nga usa ka renter o gatrabaho sa duol sa nahitabuan nga nabalaka sab siya sa iyang seguridad. Siyempre ako babae, mabalaka sad ko kay okay ba kung unsa na pud ayahang sunod nga modus ba nga katong laki. Gibutyag sa barangay Tanod nga si Renato Neri nga wala sila masayod sa kamaong insidente labi na nga diretso na nga mireklamo sa kapulisan ang biktima. Mao kuno re sulti sa taga dito sad pero wa jud koy kalibutan wa koy idea na jud ma'am. Sultir na nila dito. Subay sa pag-viral sa maong video, nagkanayon si Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, Deputy Director for Operations sa Cebu City Police Office, nga gisugda na nila ang pakisusi sa maong insidente. Willing po nakikoordinate po siya sa atong kapulisan sa yang willingness pod in kay ato file the case. So mo ni kami karon naning kamot gyud mi nga masuta nato kung kinsa gyud kini nga unsay identity ni ining atong suspitsado nga kalit lang ning himo ni adto nga dili maayong buluhaton sa usa ka lalaki dito sa atong biktima nga usa ka babae. Hangyo ni Rafter sa mga kababayan nga magmatngon sa maong matang sa mga tao ug in kaso nga mahitabo ang susamang insidente, daling modagop sa barangay ug sa kapulisan. Kini si Mary Francis Lynn Kaayon alang sa MyTV, Cebu.